si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos sa Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bisang kalibutan mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Ato ning sugdan sa Dili mausap dayeg ug pagpasalamat sa pagkamayo sa atong buhing nga Dios. Ako kamong gihangyo sa paglitog o pagpasalamat. sa trono mo. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios ang magkagagahon. Dios nga mo'y nagtawag, nagpili ka na mo aron mag-alagad kanimo. Dios nga mo'y nagtudlo ug nagdasig sa matagusan namo kakinabuhi sa pagkat-on simo mga pulong pagkinabuhi sa tanang mga pamaagi, mga mensahe nga gibilin ka namo. Niya nasab kami sa programa Amahan nga nagdala ka namo diha sa imo mga saad, nga magtudlo ka namo diha sa imuhang mga pamaagi. Amahan, salamat sa imong pagpanalangin ka namo, paghatag namo kadaugan ining adlaw. Salamat Ginoo sa imong proteksyon, sa imong pagpanalipod ka namo. Dalaygon ka nga Dios nga manggilagaran nga kanunay naghatag ka namo kusog aron kami magkapadayon sa pagkinabuhi sa imong mga mensahe. Niya usab kami Amahan, anda maminaw magkat-on sa imong mga pulong. Tabangi kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Himuha nga malipayon kami nga modawat ug magkinabuhi sa imong mga mensahe. Tagay mi kauhaw kanunay sa imong mga pulong, kay imong pulong magdalaman diha kanamo sa imong mga saad. Ubanay kami proteksyon sa among pagpaminaw kanimo. We declare blessing. Amen o amen. Maayong gabi maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios. Mayong gabi, mayong pakiguban, ilabi na sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa atong FM Station 101.3. Good evening natong tanan. Mayong gabi ni Lynn Gambua og matod pa request kog kanta katong Ginoo magpabilin ko. Okay, salamat kaayo Sister Lynn no. Ato ning pangitaon diri kining imong gi-request nga Ginoo magpabilin ko. Ako ning pangitaon dinhi. Okay. Ginoo magpabilin ko. Mao man siguro ni. Okay. Ato ning Tagalog pagtagad mga kaigsunan ang gi-request diri. Ginoo magpabilin ko. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako niining maong awit. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Jingjing Tordelio. Mayong gabi uban sa imuhang pamilya o sa tanang naminaw, dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Mayong pagpaminaw ni Joina Ukulang Ponce nga nanoka diha sa Singapore. Mayong pakiguban ni Maim Lumanog. Good evening Pastor og sa tanang naminaw sa pulong sa Dios. Si Sasi Kundi, mayong pagpaminaw. Si Elver Sweety. Shout out Pastor, maayo kayong gabi diha. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Hallelujah.
Mayong gabi ni Lorita Tumagin. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. Welcome ang tanan sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kamot mo magkupot ako Ang mensahe karon sa Dios mga kigsunan alang ni sa tanang mga taong magtotoo sama nimo nako nga nagtuo Ginoo. Doon na tayo mga gikinahanglan nga makatunan nga mga mensahe nagibilin sa Dios diha sa balang kasulatan nga maghatag kanatog kasiguruhan aron sa atong pagtuo makasulod gyud ta sa iyang gingharian. Ang tao nga magtotoo nga nagtuo sa atong Ginoong Jesucristo para sigurado gyud ang langit masudlan. Doon na tayo mga buhat nga angay natong likayan or doon na mga buhat nga gibilin sa balang kasulatan nga angay likayan para sigurado ang langit atong sudlan. Maayong gabi ni April Joy Diaz, maayong gabi Pastor, maayong gabi ni Evelyn Iran Tarukan, maayong gabi Pastor. Si Lynn Gambua, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Si Michael Romano, good evening Pastor Gideon, maayong gabi ni mo diha Brother Michael Romano. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban ug giya ka natong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Ilabi na sa ato mga kigsuonan nga mo replace ato nga programa nilang Brother Baltasar og atong igsuon po diha sa Surigao nilang Ma'am Alda mayong gabi may pagpaminaw og sa tanan mo replay no sa ato ang programa sa nagalaing mga lugar dapit sa ato ang nasod nga Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi, mayong buntag, mayong udto ug mayong hapon. Kon aning mga tagnaan na minaw mo, I declare blessing kaninyong tanan nga ang Dios magpanalangin gayud sumala sa atong gideklara kay kini saad sa Ginoo. Nindot kayo ang mensahe sa awit nga ikaw ang Ginoo, akong kusog sa tanang panahon. Bisan sa mga kalipay, kalinaw, kasakit, wala tay laing gikuhaan sa kusog ang Dios lamang. Kon ang Dios mo'y atong gikuhaan sa kusog, dili kita mapakyas o dili po tahutdan sa kusog nga atong gikinahanglan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Chari Asindilia Liaging from the city, sa ni Davao siguro ni. Dodong Ezekiel, good evening Pastor, God bless aton tanan. Shout out lang ko sa akong mga pamilya, Tuburan, Muaris, Navalis o mga TV's family. Mayong gabi, mayong pakiguban. Si Lia Chin Tahan Langit, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanatong tanan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga padayon ang Dios nga nagtudlog, nagiya, naglig-on sa mga buluhaton nga gibutang sa matag-usan nato kag kinabuhi. Maayong gabi ni Charlie Naro Tomados, maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Si Jonalisa Castrodes Her Samyo, maayong gabi diha sa tanan sa Pilipinas og diha kanimo Pastor Gideon uban sa imong tibok pamilya. Dalaygon ang Dios. Maayong gabi ni Sister Jonalisa. Ang Dios maghatag kanimo kusog, kadasig, labas sa tanan, kalipay diha sa imong pagpanarbaho diha sa gawas. Mayong gabi Pastor og sa tanan salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong gikan ni Sister Lia Chin Tahan Langit. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan nga sa ato nga panag-uban ato karong makatunan og madunggan nga gikinahanglan natong masayran mga buhat nga angay natong likayan aron kita siguradong makasulod sa langit nga iyang giandam. Kalibutan siya ang Diyos nga balaan. Siyang ganyo'y mayaw, upat sa pagsayaw, pagkapak sa iyong gamot.
Oras sa ato nga programa mga kaigsuonan, alas 8:16. Oras na nga gikinahanglan natong madunggan ang mga pulog mga mensahe nga ato karong makatunan, mahibaw-an diri sa atong panag-uban. Ang ato karong madunggan nga mga mensahe alang ni sa tanang mga magtotoo. Alang ni sa tanang mga miangkon nga naay pagtuo ni Jesus Christ. Miangkon nga nagtuo sa Dios. Alang ni sa tanang mga tao nga naghago o may sakripisyo sa pag-alagad. Atong hinumduman mga kaigsunan, sa sulat ni Apostol Pablo, naghisgot ang alagad sa Ginoo og pulong kining pag-alagad nga dili makawang. Ang pag-alagad nga dili makawang mga kaigsunan, gikuyogan na og pagpaningkamot. Ang pag-alagad nga dili makawang, gikuyogan na sa pulong pag-amping. Pagpaningkamot, pag-amping, pagpabilin, diha sa tinuod nga pagkinabuhi sa mensahe sa Dios. Sa libro sa Buhat o kung wala ko kay ari ko sa unang Korinto, dili sa Buhat kanang dili makawa nga pag-alagad. Buhat 15. Okay. Hapit ko kuan ani no. Dili Buhat kanang unang Korinto 15. Unang Korinto 15:58. Busa, mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Ang gipakita dinhi mga kaigsunan aron dili makawang atong pag-alagad sa Dios. Ingon nga mga magtotoo diha kang Kristo, kinahanglan tang mobarog, kinahanglan katigot tang motindog. Doon na may mga panahon nga maluya ka, doon na may mga panahon nga laayan ka. Pero ayaw tuguti nga magpabilin kang pukan o magpabilin kang naas kaluyahon. Kay dunay saad ang Ginoo nga siya mo balik, siya mo abot aron pagkuha sa mga taong naa sa pagpaningkamot. Sa ato karong nga panahon, daghan kayong nagsaysay mahitungod sa pulong kaluwasan. Mahitungod sa pulong nga gibuhat ni Jesus dito sa cross. Diin gipakita diha sa iyang mga mensahe nga sumala sa atong Ginoong Hesukristo, gitapos na niya ang tanan. Ang kaluwasan hingpit na, ang kadaogan hingpit na. Aron mabatunan ang kadaogan, ang kaluwasan, aron kini maangkon og mabatunan sa tao, kinahanglan ang tao motuo. Ang tao nga mingtuo, sigurado nga gipakita sa Biblia, giluwas siya sa Ginoo. Og dili buhat sa tao, kundi dili buhat sa Dios, diha kang Kristo. Og ang tao nga naluwas, kinahanglan magpabilin diha kang Kristo, aron dili siya mapakyas sa mga saad sa Dios. Aduna po'y mga tao nga misaysay nga ang kaluwasan dili mawagtang. Aduna po'y mga tao nga ang kaluwasan may posibilidad mawagtang. Lamang ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, dili kining lalis mahitungod sa kaluwasan nga mawagtang o kaluwasan nga dili mawagtang. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, ang kasiguruhan sa pagsulod og langit. Kasiguruhan nga makasulod ta sa gisaad sa Dios nga bag-ong langit o bag-ong yuta nga gisaad diha kang Kristo nga mao'y nagluwas kanato.
adunay mga naghisgot mahitungod sa kinabuhing dayon nga kung ang tao maluwas, sigurado gyud siya nga makasulod sa kinabuhing dayon. O ang paagi sa kaluwasan kinahanglan mo tuo. Apan ang Biblia hugtanon usab nga nagpahinumdom og nagpasidaan nga ang pulong nagtuo or pagtuos Ginoo kinahanglan nga ampingan sa tao. Kinahanglan tipigan sa tao. Kay ang usa ka tawo nga magtotoo, giklaro sa Biblia, may posibilidad nga malangit, may posibilidad sab nga dili malangit. Kining maong mensahe gilalisan ni sa taas na kaayong panahon. Ang uban mo ingon nga ang tawo nga dili malangit, sila nga tawo nga wala maluwas. Ang tawo nga wala maluwas, sila nga tawo nga wala mintuo. Kay ang tinuod nga mintuo naluwas, og ang tinuod nga naluwas malangit. Walay makaagaw og walay makapahimulag. Sumala sa mga gikutlo nga mga bersikulo sa Biblia. Apan natong lilion ang tinuod nga mga magtotoo nga nahiuna ka nato nga mismo ang ilangalan gisulat diha sa Biblia. Kini ato mabasa diha sa Buhat Kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 11. So ablihan nato ang Biblia diha sa Kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 11. Kining maong mensahe ni sa usa ka magtiayon, si Ananias og si Safira. Matud pas bersikulo 1 unya magdungan ta sa pagbasa hangtod sa bersikulo 11. Nag-ingon, may managtiayon nga si Ananias og si Safira nga mibaligya sa ilahang katigayunan. Apan gikuhaan ni Ananias ang bahalin ug nasayod niini ang iyang asawa. Ang nahibilin gitugyan niya ngadto sa mga apostoles. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto. Og sa dihang nabaligya na ang halin, imo gihapon. Karon nganong namakakaman, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundili ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias niini natumbas siya og namatay. Ug ang tanan nga nakabalita niini nangahadlok. Unya nanuol ang mga batan-ong lalaki, giputos nila ang iyang lawas o gidala sa gawas aron ilubong. Sa paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias apan wala siya masayod sa initabo. Si Pedro miingon kaniya, tugani ako, maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Si Safira mitubag, oo, maura ka na. Busa si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasabot man kamo sa pagsulay sa Espiritu sa Ginoo? Ang mga tao nga naglubong sa imong bana anaa pa sa pultahan ug dadon kausab nila sa gawas. Diha-diha natumbas si Safira sa tiilan ni Pedro ug namatay. Unya misulod ang mga batan-ong lalaki ug ilahang nakita ang patay na siya. Busa giyayungan nila siya ngadto sa gawas aron ilubong tupad sa iyang bana. Nangahadlok pag-ayo ang tibok simbahan ug ang tanan nga nakabalita niini. Kining maong sugilanon mga kaigsunan, sugilanon ni sa magtiayon nga kung imong tan-awon gyud ang Biblia, magtiayon sila nga nahimong magtotoo. 100% magtotoo sila.
Ang tinuod, dili sayon kining pulong paghalad. Nabatasan sa mga sakop sa simbahan sa panahon sa mga apostoles ang pagbaligya og kabtangan. Yuta o kining balay. Matud pa diha sa Buhat Kapitulo 4, sa dili pa mosulod ang istorya sa magtiayon nga si Ananias o Sapphira. Kung atong ablihan atrasan pag-abli nato ang Biblia diha sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 32, imo makit-an diha nga nabatasan sa mga magtotoo nga mobaligya sila og balay, mobaligya sila giyuta, og ang halin ihatag ngadtos apostoles or ihatag diha sa simbahan. Ang tibuok halin. Dili 50%, 10%, 90%, kundili ang tibuok halin. Kini ilang nabatasan mga kaigsunan ni adtong mga magtutuo nga daghag balay, daghag mga yuta. Og ila kining itugyan sa mga apostoles. Og ang mga apostoles mo'y mubahin-bahin ni ini, sumala sa panginahanglanon, ila binagyod sa mga ilog sa mga byuda kung imong ablihan ang Kapitulo 6. Pag-abot sa Kapitulo 5, diin atong nabasa ang sugilanon sa magtiayon nga kung imong tan-aon ang gisugilon diha sa Biblia, 100% magtotoo sila. Dili lang ordinaryo nga magtotoo, nga moingon ta nga manimbahay lang, mutuora kung naay mga problema, mutuora kung naay mga panginahanglanon, kay dunay mga tao, mga kigsunan nga makahinumdum rag simbahan kung wala nay kapaingnan. Kining mao nga magtiayon nga si Ananias ug Sapphira, naa sila'y gitawag og sacrifice nga halad or paghatag ngadto sa panginahanglanon diha sa tigumanan. Usa sa nagpakita nga magtotoo sila tungod kay mismo sila nga magtiayon, nagkahiusa sila nga muhalad. Nindot kaayo mga kaigsunan kana bitawng ang bana og ang asawa nagkahiusa nga ihalad nila ang baka, ihalad nila ning karabaw, ihalad ni nga hayupana o ang uma. Nindot kaayo kon kana bitawng ang asawa ug ang bana nagkasinabot gyud. Kay kung nagkasinabot mga kigsunan, kung imong lantawon sa Biblia, mas lig-on ang duha kaysa usa. Naa ang Dios sa duha nga nagkahiusa, nga nagkauyon mahitungod sa pagtuos Ginoo. Nya kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang kinabuhi ni Ananias o ni Sapphira, nagbaligya sila og katigayunan. Gitawag ni og katigayunan. Wala man gidiri gi-emphasize kon iyota ba o kaha balay ba, katigayunan. Ang ilahang gibuhat mga kaigsunan nga ilang gipatuo ang mga apostoles ug ilang gipatuo ang simbahan nga ang tibok halin ilang gihatag sa apostoles o siha diha sa simbahan. Apan tungod kay ang mga apostoles mga kigsunan, ang mga leader sa ilang panahon, puno kanunay sa balang espiritu ug naa kanunay ang kitawag pag-ila, na sila'y discerning spirit. Ang mga alagad mga kigsunan nga puno kanunay sa presensya sa Dios, sila mismo makasayod or mahibalo, masayod kon ang usa ka magtotoo na makakba o wala. Siguro bisan ikaw ug ako, kita, kung tutukan nimo ang tao, ma-discern nimo siya. Kana ko nabansay nimo ang imong kaugalingon
sa hiyas nga naa sa balang espiritu. Og labaw sa tanan imong giampingan ang imuhang pagka sumusunod ni Jesus Christ. Makadiscern ka sa usa ka tawo kung tinuod ba siya o dili ba siya or nagsulti ba siya nga sa dili tinuod. Karon si Pedro mga kigsoon nga puno sa balang espiritu, kay balo siya nga nang limbong si Ananias. Wala gihalad ang tanan, wala ihatag ang tibok halin. Sikreto sila nga nagkasabot nga magtiayon nga ilang kuhaan og kana bitang patuohon nila ang simbahan o ang mga apostoles nga ilahang gihatag ang tibuok nga halin sa ilang katigayunan. Usa kini bitang buhat nga dili angay ibaliwala. Buhat kini nga gipakita sa Biblia nga seryoso nga sala. Moingon ganitang seryoso nga sala mga kaigsunan, dili kana bitang makapawagtang sa saad sa makapawagtang sa kinabuhi sa tao diha sa saad sa Dios. Kung imong lantawon mga kaigsunan si Ananias, naghalad siya, nagsakripisyo siya. Dili sayon ang iyahang gihalad, ang katigayunan yun iyang gibaligya. Og iyahang kana bitang mas bugat biya kaayo kanang naa kay butang unya tuyoon imong baligya para ra gyud imong ihalad sa simbahan. Bugat na kayo. Kanang mobaligya kag butang o katigayunan unya imong ihalad diha sa simbahan. Nagpakita na nga dili basta-basta ang ilang pagtuo. Dili basta-basta ang ilahang na kabot nga kahimtang sa pag-alagad. Usa sa mga problema nga makita diha sa buhat sa magtiayon, kining seryoso nga sala. Ang seryoso nga sala mga kaigsunan, giklaro diha kanang pagpanglimbong sa simbahan. Kanang pagpanglimbong sa mga alagad sa Dios. Kay kung naglimbong ka sa simbahan, sa mga tao o diha sa mga alagad sa Ginoo, gibuhat diyan na sa tao sa Espiritu Santo. Ingon si Pedro mga kaigsunan, kung imong tan-awon diri sa iyahang mensahe, si Pedro miingon dias versikulo 3. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas na makaka sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto. Og sa dihang nabaligya na ang halin, imo gihapon. Karon nganong namakakaman, dili ang mga tao ang imong gibakakan kundili ang Dios. So dinhi nga mensahe mga kaigsunan, imong makit-an nga wala may nangilog nimo Ananias. Ang katigayunan nga wala pa nimo ibaligya, imuha. Sa diha nga imo nang gibaligya, imo gyapon. Nganong gipatuo man nimo ang simbahan nga ang tibok halin imong gihatag samantalang ang tinuod nga netabo gikuhaan nimo bahin. Ang mensahe nga gikinahanglan natong bantayan nga dili og dili nato tugutan nga mahitabo ni sa atong pag-alagad, sa atong pagkamagtotoo kang Kristo. Kana bitang patuohon nato ang tao sa butang wala nato buhata. Kay kung atong gipatuo ang simbahan o kaha ang mga nagdumala sa simbahan,
apan wala nato himua, wala nato buhata. Gibuhat day na nato diha sa Espiritu. Ug kining maong klase nga buhat, usa kini kaseryoso nga sala, nga imbis magdala sa kinabuhing dayon, magdala hinuon diha sa kamatayon. Sa diha nga misulod ang asawa ni Ananias nga mao si Sapphira, gipangutana dayon siya ni Pedro. Sa diha nga mingsulod si Sapphira, unsay pangutana ni Pedro mga kaigsunan? Ingon dinhi, sa paglabay sa tulo ka oras misulod ang asawa na Ananias apan wala siya masayod sa natabo. Si Pedro miingon kaniya, tug-ani ako. Maura ba kini ang halin sa inyong katigayunan? Si Sapphira mitubag, oo, maura kana. Diha nga kana bitaw ampinganan kay ni siya. Si Ananias ug sa Sapphira gipatuog yun nila ang simbahan. Gipatuo nila ang mga tao. Gusto nila nga patuuhon pod si Pedro. Gusto nila nga patuuhon si Pedro. Sa wala nila buhata. Kining mao nga mensahe mga kigsunan, magdala nato ni sa ato ang pag-alagad kana bitaw pagkamainampingon. Dapat mag-amping yun ta. Ampingan nato ang una sa tanan, ang atong pinulungan. Ngadto sa atong isigataw, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Labi na gyud diha sa mga alagad sa Ginoo. Atong makita sa kinabuhi sa magtiayon nga magtotoo nga kini bitang pagpanglimbong. Pagpanglimbong mahitungod sa espiritu nung halad. Sulikaya nato na siya. Kanang patuohon nato ang mga tao nga naghalad ta apan wala day nato buhata. Kinahanglan ato gyunang likayan. Kay ang atong gisalikway diha, kung mabuhat na so sa kamagtotoo, ang gisalikway niya ang Espiritu Santo. Ang gilimbungan niya, ang giilad niya ang Espiritu Santo. Muna nga mga igsuon, usa nga angay natong hinumduman nga dili ug dili ta motugot nga kini mahimo nato kanang pagpanglimbong mahitungod sa espirituhanong halad. Kay ang kaluwasan saad sa Dios mawagtang sa tao nga makabuhat niini. Ang kinabuhi ni Ananias og Sapphira mga kigsunan, magdala ka natog dako kayo nga pagtulunan. Nga kinahanglan mag-amping ta. Kinahanglan ato ning barugan. Ato ning tipigan. Nga sa atong pagkakristohanon, samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus Christ o sa pag-abot ni Jesus Christ, kinahanglan dili ug dili natutugutan nga makapanglimbong ta diha sa mga tao sa Dios o sa katawhan sa Dios. Atong bansayon ang ato ang dila, ang atong baba sa paglitok sa tinuod. Kung unsa ang tinuod, maunay angay natong isulti. Kay kung atong gisulti ang tinuod, sa kinabuhi ni Ananias o ni Sapphira, si Sapphira o si Ananias, kung imong tanawon,
doon na pa sila'y kahigayonan nga makalingkawas sa kamatayon. Apan, ilang gibarugan ang sayop. Ilang gibarugan ang pagpanglimbong. Sunod nga, bantayanan kaayo sa atong pagtuo ug pagsunod kang Kristo. Kining pagpanginsulto sa balaang espiritu. Kanang pagpanumangil sa buhat sa balaang espiritu. Kini atong mabasa diha sa Marcos Kapitulo 3:29. Atong ablihin ninyo ang inyong Biblia diha sa Marcos Kapitulo 3 versikulo 29. Sugod kos 28, timan ininyo kini. Mapasaylo ang tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Kani nga mensahia migawas ni siya sa baba sa atong Ginoong Hesus sa diha nga siya gipasanginlan nga ang gahom nga naa niya gikan sa yawa. Bantayanan sad kaayo ni mga kaigsuonan. Labi na gyud sa mga magwawali bitaw. Unya dunay mga tao nga moangkon nagtuo mga Kristohanon. Unya muingon sila nga kanang ilang giwali gikan sa yawa. Usa kana ka pagpanginsulto sa Espiritu Santo. Makabantay mo nga mga tao nga magalitok ni ini, lisod nga madala diha sa mensahe sa Dios. Mahinungdan ikaw ug ako kinahanglan mag-amping yun ta sa atong sinultihan. Mag-amping ta sa atong mga pinulungan. Kanus ama nato mga kaigsunan nat ampingan ang atong mga pinulungan ug unsaon man nato pag-amping niini. Kanus nato ampingan ang atong pinulungan sa panahon nga doon na kay ikaistorya nga mga tao. Labi na gyud sa imong isig ka magtotoo ug sa mga alagad sa Ginoo. Angay natong timan-an nga kung unsa ang tinuod maunay angay natong isulti. Kung unsa ang tinuod maog yun na ang angay natong isulti. Kung wala ka kahalad, nan isulti nga wa kakahalad. Kaysa moingon kang nakahalad ka nga ang tinuod wa day kakahalad. Ug unsay mga pamaagi aron maampingan nato ang pagpanulti. Dunay gipamulong si Jesus nga miingon si Jesus, unsa ang naa sa atong kasing-kasing mao nay mogawas sa atong baba. Ang pamaagi aron maampingan nato ang atoang pagpanulti, ampingan nato ang atong kasing-kasing. Kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing mao nay mogawas sa atong baba. Kung maghari ang kasuko, kasilag, pagdumot, dili maayong mga pulong ang mogawas sa baba. Pero kung maghari ang gugma, maghari ang balang espiritu, mugawas sa tong baba ang pagdaig sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios, ang pagkamapabsanon, ang pagkamapailubon, ang pagkatinuod, ang pagkamaayo, ug labos sa tanan naa kay pagka mapinugnanon sa imuhang pagpanulti.
Kano saan nimo angay ampingan sa panahon nga makadungog kag dili maayo nga mga pulong? Kasagaran mga kaigsunan ang tao masayop sa dihang maintirti nila ang pulong sayop. Kasagaran ang tao masayop sa diha nga makadungog makakita sa buhat o sa pulong sayop. Labi na gyud kon ang sayop nakadiretso sa imuhang kaugalingon. Labi na gyud kung nakapuntarya kini sa imuhang pagkatao. Kanang pagpangdaot, kanang pagpamakap, pagpanginsulto. Sa panahon nga makadungog ka og mga dili maayo nga mga mensahe, kinahanglan imong baruga, imong paningkamutan ang paglikay ni ining mga mensahe. Kinahanglan ilayo nimo ang imong kaugalingon. Ayaw tagaig higayon ang mga pulong nga dili makatabang kanimo. Ayaw ablihi ang imong kasing-kasing, ang imong una-una, ang imong dudungog. Ayaw ablihi sa mga pulong nga dili makatabang kanimo sa pagkabot sa mga maayong butang nga maoy makatabang kanimo sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kinahanglan ikaw ug ako maningkamot nga pun-on nato ang atong kasing-kasing sa mga pulong ug sa mga butang nga maayo, ligdong, puno sa mga pagdaig. Si Apostol Pablo mga kigsunan dunay mensahe diha sa Filipos 4 versikulo 8. Sa katapusan mga igsuon pun ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom. Ipakita ang inyong nakatunan na dawat na dungog nakita diri kanako ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Nindot kayo ang gisaad dinhi. Ang pag-uban sa Dios maangkon og masinatian nato. Masinatian nimo, masinatian ako ang pag-uban sa Dios kung sa atibuok natong kinabuhi napuno ta sa mga maayong hunahuna. Napuno ta sa mga maayong butang. Napuno ta sa tinuod nga mga butang. Matarong, putli, matahom ug halangdon nga mga mensahe. Aron mapuno ta sa mga maayong butang, mga maayong mensahe, dapat kaantigo tang mubahig. Kantigo tang mupili. Mga pulong gani nga makapapukaw sa imong pagkatawhanon, kana bitang makapahigmata sa imong pagkatawhanon, ayaw gyud na tuguti nga masud na or ma-entertain nimo na. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga pulong ug sa mga sinultihan nga makapapukaw sa imuhang pagkatao o sa imong pagkatawhanon. Kanang pagpanglibak, pagpangdaot, pagpanginsulto. Kanang gidaot ka, ayaw na dawata. Ayaw na sa intertina. Ayaw ablihi ang imong kasing-kasing. Unsay mga pamaagi kung makadungog kag mga pulong, mga mensahe nga makapaguba o kanabitang gidaot ka, gilibak ra di ka. Unya makadungog like example ingnon ka nga ikaw ra gidaot anang tawhana. Ingna nga makasabot ko. Kay sama sa usa ka mangga nga dunay nindot nga mga bunga, matuon gyud na
makasabot ko tungod kay naa ko sa Ginoo. So mao nay mga pamaagi nga makalikay ka. Kinahanglan kantigo kang mugamit sa imong pagpanabot. Kinahanglan kantigo kang mudawat nga dunay mga tao nga dili pareho nimo kasing-kasing. Naunsa may imong buhaton para mas panalanginan sa Dios ang imuhang kasing-kasing aron mas makapugong ka pag-ayo karon og sa malabot. Nindot manggod kaayo kon nakapugong ka kagahapon, nakapugong ka kaniadto, sigurado nga mas makapugong gyud ka karon. Kung nakapugong ka karon, mas makapugong ka ugma. Kay ang atong pagkakristohanon mga kaigsuonan, kung maayo kagahapon, mas maayo karon. Nindot kayo ang usa ka alagad sa Ginoo nga nahimo na kong kaila sa among pagtuon sa balaan nga kasulatan. Wala pa mi magkita sa personal. Pero ang akong kasing-kasing, abli sa iyahang mga mensahe. Ingon ang usa ka alagad samtang ako ang gipangumusta. Pastor, kumusta ka? Miingon dayon siya nga, maayo kay sa gahapon. Nindot kaayo nga tubag, kana bitawng pangumustahon ka, ang angay natog itubag mao ni, maayo kay sa gahapon. But ipasabot, nag-uswag ang imong pagpangalagad. Siguro moingon ka nga, Pastor, lisod kaayo nga moingon ko nga, maayo kay sa gahapon nga kagahapon, haruhay, malipayon karon na ay kagulana na ano'y problema, niya maayo di ay. Natong mga Kristohanon, naagani mga pagsulay, naagani mga problema, maayo kay na. Nga naman, kay kitang mga Kristohanon, damor nato nga makitaan ang gahom sa Dios. Damor nato nga masinatian ang pag-atiman, ang paglihok sa Dios sa panahon nga makasinati tag mga pagsulay. Sa panahon nga makasinati tag mga problema. Kana kung naa gani kay problema, naa kay mga pagsulay. Ang tambag sa Biblia pinaagi ni Apostol Pablo, pasalamati ang Dios. Kay ang tanan nga atong nasanatian karon og sa umalabot, kanang tanan kabuton sa Dios. Og ang gusto sa Ginoo, kaantigot ang mopasalamat niya. Bless kayo ang tao nga magpasalamat sa Dios sa tanang panahon, kay mauni ang buhat nga nagpakita nga nakatuman tas kabubuton sa Dios. Og ang atong pagsampits, Ginoo, Ginoo, dili kawang, kay nganuman nagtuman man ta sa kabuton samahan. Apan kung dili ta kahimo niini, maigo ta sa gisulti ni Jesus diha sa Mateo City, Kapitulo 7:21, nga dili tanang magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Ang makasulod sa gingarian sa langit katong nagbuhat sa kabuton samahan. Ang pagpasalamat sa panahon nga adunay mga pagsulay. Ang pagdaig sa panahon nga adunay mga kalisdanan. Kabubuton sa Dios o kalipay sa Dios. Nga bisan kung nakit-an ka, nga naa kay mga giantos, naa kay mga sakripisyo, apan gidaig nimo siya, sama sa ginabuhi ni Job bitaw. Mga igsuon, ang kinabuhi o kahimtang ni Job, dako kainig pagtulunan natong mga Kristohanon. Nangandoy ba kang panalanginan ka sa Dios? Nangandoy ba ka nga mas maayo karon kay kaniadto? Og mas maayo ugma kay karon? Ayaw tuuhi ang asawa ni Job. Ang asawa miingon ang asawa ni Job, balik ka sa ang imong Dios og kamatay imo. Apan si Job miingon, ang imong mga pinulungan sama sa babaeng nga walay, sama sa usa ka babaeng buang-buang. Dili ba di ay ta kahimo sa pagdawat og mga dili maayong butang? Puro ra ba nga maayong butang ang angay natong dawaton? Diha gipakita mga kaigsunan
sa panahon nga kita mga magtotoo, aron makabantay ta, makaamping ta sa atong mga pinulungan. Timan sa atong paglakaw o diha sa pagsunod kang Kristo, makasugat tag mga tao nga wala sa Ginoo. Bisan gani ang mga tao nga moangkong Kristohanon o mga tao nga moangkong magtotoo, gamiton pa sila nga instrumento aron kasulayan, aron katistingan, apan pabilin sa paggamit og mga pulong nga magdaig sa Ginoo. Muna nga bantayanan kaayo ang ato ang pinulungan. Sa Buhat Kapitulo 7, ato ning ablihan ang Buhat Kapitulo 7, versikulo 50. Ingon din mga kaigsunan. Buhat Kapitulo 7. Unya, basa ko 50 o 51. Ingon din nga, nag-ingon, pagkagahi ninyong ulo, pagkatigas inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios? Sama ra gayod kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. Kini mao ang mensahe mga kaigsunan nga gihatod sa alagad sa Dios. Pinaagi ni Esteban. Kana bitang makadungog ka sa pulong sa Dios, makadungog ka sa mga mensahe sa Dios. Unya bitaw imuhang balibaran sama sa kana bitang panahon nga gidasig ka. Gidasig ka sa pagsimba. Gidasig ka sa pagkat-on. Dunay mga kana bitawng sambingay nga gibilin si Ginoong Hesus. Nga adunay usa ka gayon nga ang usa ka hari nihimo og kasaulugan, ug tungod sa kasaulugan nihimo sa dako kay kumbira. Unya sa diha nga ang mga sulugon sa usa ka hari mingdapit na sa mga tao nga ilahang mga dinapit apan kasagaran mimbalibad. Doon na pag yung mga mensahe ang atong Ginoong Hesus nga doon ay mga panahon nga ang Dios magpadala og mga sulugoon sa pagsangyaw sa mga mensahe apan ang tao ning dumili sa pagdawat. Ang pagdumili sa pagtuo, pagdawat sa mga mensahe sa Dios. Usa kini ka kanabitawng ilhanan sa pagsirado sa kinabuhing walay katapusan. Ang usa ka tawo nga ming talikod, ming dumili sa pagdawat sa mga mensahe sa Dios. Ang kinabuhing dayon ang iyang gipalibaran. Ang kinabuhing dayon iyang gireject. Sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang nagulata sa pagbalik ni Hesus, kinahanglan dili nato balibaran. Kinahanglan dili nato ibaylo ang mga mensahe sa Dios sa mga butang sa kalibutan. Kay ang pagbalibad sa mga mensahe sa Dios gikan sa Biblia mao ang pag-reject sa gitanyag o giandam sa Dios nga kaluwasan. Munang
kung makadungog kag mga mensahe nga mag-agni kanimo sa mga buluhaton sa pag-alagad sa Dios, nga mag-agni kanimo sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Ayaw tuguti nga ang mga butang nga naa kanimo karon himuon nimong hinigiban aron sa pagbalibad. Hinuon ablihi ang imong kasing-kasing. Ako moingon ko nga bless kayo ang tao nga bisan unsa ka apiki sa ilang panahon kay wala sila diri sa Pilipinas. Ang uban naa sa ilahang nagkalain-laing mga trabaho, ang uban naa sa abroad. Apan niningkamot gyapon sila sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Moingon kong bless kayo ka nga nakabuhat niini. Nga bisan grabe ka strikto ang dapit o lugar nga diin ka gidala sa Ginoo, apan ang imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna nangandoy sa pagsunod sa Ginoo, nangandoy sa pagkat-on ug naa kay kadasig sa pagbansay o pagmanso sa imong kaugalingon aron mahimo ning masinangkapan sa pagkinabuhi at tubangan sa Ginoo. Daghan kayong mga kaigsuonan nga taas kay oras. Wala magamit ang oras. Apan wala mismo gani makaablis Biblia. Apan dunay mga Kristohanon o magtotoo nga bisan sa kaapiki kalisod sa oras sa dapit diin sila giidala sa Ginoo. Ang ilang kasing-kasing ug una uhaw kanunay sa pagkat-on sa mga pulong sa Ginoo. Moingon kong giblas ka sa Ginoo. Ipadayon ang imuhang kadasig sa pagkat-on sa Biblia o pagpaminaw sa mga mensahe niini. Kay ang imong pagbuhat magdala kanimo diha sa saad sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Sa atong pagkamagtotoo ug pagkasumusunod diha kang Kristo, mga butang nga angay natong bandayan nga dili nato tugutan nga kini mismo atong makit-an ug madiskubrihan sa atong kaugalingon, kining pagpanglimbong sa halad. Pagpanglimbong sa mga butang nga ato nang gisaad sa Dios. Hinumduman nato, dili tao ang ato ang gisaaran, ang balaang espiritu. Sunod nga angay natong bantayan kanang pagpanumangil sa buhat sa espiritu nga atong ipanumangil sa buhat sa demonyo. Daghan kay mga tao nga miingon nga ang gahom nga naa kang Hesus iya sayawa, iya kang Beelzebul. Munang magbantay ta sa atong mga pinulungan. Magbantay ta sa ato ang mga sinultihan. Para sa unahan diin sa atong pag-atubang sa Dios, mga kaigsuonan, ikaw ug ako makasulod sa dapit nga wa nay katapusan. Dapit nga giandam sa Dios, dapit nga gisaad sa atong Ginoo. Sunod nga mga mensahe nga gikinahanglan natong kana bitawng timan-an kanang pagpadayon sa pagpakasala. Kita nga mga magtotoo giluwas na gyud ta sa sala. Ang sala wala nay luna dapit sa ato ang kasing-kasing. Ang sala wala nay luna o dapit sa atong nauna. Dili na makadumala ang sala sa atong nauna, sa atong pagbati,
kay naana ang balang espiritu. Ang pamaagi aron dili makahari ang sala, ni makasulod ang sala. Panganduyon nato kanunay ang gisaad sa Dios, ang mga butang espirituhanon. Unang niingon si Apostol Pablo, ikaw ug ako, kitang tanan nga nahimong magtotoo, dapat ang Espiritu Santo or ang mga butang espiritu, hanong butang, mo'y atong tingwaon, mo'y atong panganduyon. Mo'y ibutang nato sa atong kasing-kasing. Mo'y ibutang nato kanunay sa atong naunat. Kana bitawng naakas trabaho, unya na ay mga pagsulay na akas kalisod. Una-una ang mga butang espirituhanon. Ingna imong kaugalingon nga, temporary ra ning kalisod diri. Nailangit nga giandam ang Dios. Angay kong mupailo. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, moagi gyud tag mga pagsulay. Moagi gyud ta og mga kalisdanan. Lain man ang kahimtang sa mga kalisdanan nga atong maagian. Apan dili nato kalimtan nga si Ginoong Hesus nagpahinumdum kung unsa ang atong nasinatian karon or masinatian nga kalisdanan og mga pagsulay sa atong pag-alagad. Nasinatian usab sa mga taong nahiuna kanato nga nagsunod og nag-alagad sa Ginoo. Mga paglutos, pagbaybiay, pagbutang-butang, kanang tanan. Dili kay ikaw ako kita ang nakasinati nini, kundili nasinatian na usab kini sa mga taong nag-alagad sa Dios, mga taong nahiuna kanato. Sa ilang mga sinasinatian, ilang gipakita nga kanunay silang milikay sa mga buhat sa sala. Kay ang pagpadayon sa pagbuhat sa sala nga walay paghinulsol, mga igsuon ko si Ginoo, magdala ni sa kalaglagan sa tao. Kay ang tinuyo nga sala, kana bitang tinuyo nga sala, bisag kabalo ka sa kamatuoran, apan gibuhat gyapon nimo ang seryoso nga sala. Ang kaluwasan nga nanimo, dili na mo'y garantiya aron makasulod kas gingharian sa Ginoo. Mauhinungdan nga kung naa ka sa tinuod nga pagtuo, dapat tinuod ang imong pag-amping sa imong relasyon ni Kristo. So ayaw tuguti ang pagpadayon sa pagpakasala. Diha sa Hebreo Kapitulo 10, mga igsuon ko sa Ginoo. Hebreo Kapitulo 10. Unya musugod ta sa pagbasa sa versikulo 26. Ingon din kay wala na ilaing sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyuon gayud nato ang pagpakasala human kita mahibalos kamatuoran. Ang nahibilin hinuon maulang ang kahadlok sa umalabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay kulo-kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moses kon kahukman nga sad-an pinasikat sa pagpamatuod sa duha ug tulo ka saksi. Karon, unsa may angay nga buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios o nag-isip nga walay bili ang dugo o kasabutan nga gihinlo kaniya ug unsa may mahitabo sa mga nagbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayud ako ug pabayron ko sila. Og nailhan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan, makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. So diha giklaro mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kitang mga Kristohanon, kitang mga magtotoo, nagsunod sa atong Ginoo, bawal ang pagbuhat sa tinuyo nga sala. Kung
kita ta nga kana sala, nasayod na tas kamatuoran, ilayo na to atong kaugalingon, anang buhata. Dili kay o kira nga magbuhata kay luwas na ta. Dili kay ang kaluwasan, grasya, pagtuora, walay labot ng pagbalibad. Walay labot ang paglikay. Mga igsuon, ang ato ang sigurohon ang pagsulod sa bagong langit o bagong yuta. Mao hinungdan sa akong kinabuhi, mga kaigsuonan. Matud usab ni Apostol Pablo, gimanso niya ang iyang kaugalingon. Iyang kining disiplina. Ang mga pamaagi nga nagpakita nga atong gidisiplina atong kaugalingon, una sa tanan, ang pagbasag Biblia. Ang pagkat-on niini, ang pagtipig sa mga mensahe. Nindot kaayo nga pagmanso sa kaugalingon, mga kaigsunan, kanang gibansay bitaw nato tong kaugalingon sa pagtipig og mga bersikulo, pag-memorize og mga bersikulo, pagtimaan sa mga mensahe kung asa dapit nga libro. Mas nindot gani, mga kaigsunan, na familiarize nimo ang mga libro sa Biblia. Asa dapit ang unang Chronicles, asa dapit ang libro ni Ruth, asa dapit ang libro ni Daniel, Amos, asa dapit ang libro ni Habakuk. Mao nay angay natong buhaton sa pagdisiplina ug pagbansay ug pagmanso sa atong kaugalingon. Gitrin nato atong kaugalingon sa mga mensahe sa Dios. Gitrin nato ang atong kaugalingon sa mga pulong nga naas bala ang kasulatan. Kung ato ning buhaton, do na tay kapadulngan nga mga maayong dapit ug mga maayong butang sumala sa gihisgutan sa balaang kasulatan. Usa sa mga angay natong likayan, mga sayop nga mga doktrina ug mga pagtulunan nga mag-agni ug magdasig kanato sa pagpakasala lamang atubangan sa Ginoo. Mahinungdan ako gidasig sa Ginoo sa pagdasig kaninyo. Seryosoha ang pagtuon sa Biblia. Seryosoha ang paghatag og panahon sa pagkat-on niini samtang doon na pay panahon. Kaysa imong pagbuhat, i-bless ka sa Ginoo ug ampingan kaniya. Ug excited ang Dios nga sa imong pagkakristohanon makit-an ka. Dalaygan ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Tanang panahon, di mo akong iobanan. Tanang hitabo, di mo akong gitabangan. Di malitan, mga kalisdanan. Dili usab maihat, di mong tabang. Pagkahimong suko, imo akong giubanan. Sa tiyan pa lang ako, imo na kong giatiman. Hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakin asko, gilion mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako. Dili matungan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo. Tanan
mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalangpanan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Isus Hari. Isus Hari. Isus Hari. Isus Hari. Maghari ka. Importante sa atong kinabuhi mga kigsunan, samtang nagulata sa atong Ginoo nga siya mo balik alang sa pagkuha kanato. Wa ay laing hari sa atong kinabuhi, siya lamang. Kung siya ang atong hari, siya ang atong gipatilinghugan kanunay. Siya ang atong giagad, siya ang atong gisunod. Kung unsa ang iyahang pagtulunan, gibansay nato kanunay. Kung unsa ang iyang pamaagi, malipayon ta sa pagsunod niini. Mayong gabi may pakiguban ni Jocelyn Oligar ug mayong gabi ni sa kong gisuon Elsie Candelario day, mayong gabi ni mo diha day. Makahila ko sa minsay sa awit. O sa kini kaawit makalangit nga nahimugso sa panahon nga nagdumala ko sa prayer house Jesus Reigns. Diin gibansay o gimansok kanunay sa Ginoo ang akong kasing-kasing. Mayong gabi ni China Coral. Amin, amin. Salamat sa minsay from Compostela, Davao de Oro. God bless you, Pastor. God bless. Ang Diyos magpanalangin. Ang imong ngalan. Nade ko'y testimony aning kantaha mga kaigsonan. Kining kantaha nahimugso ni sa panahon nga gisugo ko sa Ginoo. Kani bitang kanang suguon ta sa Ginoo nga muhalad. Hala diha sa kusog, hala diha sa panahon, ug halad sa unsa may gipel sa Ginoo. Kining maong mensahe mga kigsonan na himugso ni sa panahon nga sugo ko sa Ginoo nga kana bitang pagpanukod og simbahan. Kung moingon tang pagpanukod og simbahan, makadungog ta ani nga pulong. Kasagaran nga masabtan nato og kana bitang mabutang dahil sa tong nauna building. Moingon dayon nga sa lapi kwarta ang gikinahanglan. Pero sa diha nga gipabanlandungan ko pag-ayo kining simbahan. Ang simbahan dili ni siya gisentro sa usa ka building, kundi ang simbahan nakasentro ni sa kinabuhi sa tao. Daghan nga moingon nga may pay magdumala og 50 ka baka kaysa magdumala sa usa ka tawo o sa kinaiya sa usa ka tawo. Sayon dumalahon ang 50 kabuok baka bisan pag isog nga turo, sayon kuno dumalahon kaysa usa ka kinaiya sa tao. Apan sa diha nga gingnan ko sa Ginoo, kinahanglan mo tukod kag simbahan. Isantop sa kunhaw na ang simbahan usa ka tingubanan, usa ka building. Apan ang tinuod nga pagtukod sa simbahan, mao ang tao nga makaila ug makadawat sa pulong sa Ginoo. Lamang sa dihang padayon ko sa pagsanong sa tawag sa Ginoo, doon naging mga panahon nga makasinati kag kalisod, sinati kag kawaladon, short ang imong pagkaon, panginahanglan sa imong pamilya, kuwang. Pero sa diha nga padayon nga gidasig ko sa Ginoo sa pagkat-on og pagbansay sa balaang kasulatan, dito na nako nadiskubrihan ang pamaagi sa Ginoo aron ikaw ug ako masinatian nato ang walay hunong nga pag-atiman, pagpahari lang sa iyang ngalan. Muning nagkumpos ning
Hesus hari. Gipakita sa Ginoo sa akong kinabuhi nga sa kinabuhi ni David diha sa Salmo 139, gipakita diha nga bisan si David nga nagdako og nagtubo dito sa taguangkan sa iyang inahan, giatiman na siya sa Dios. Giatiman na siya sa Dios. Ug dito gipahinumdom sa Ginoo nga tinuod kung lisod ang akong sitwasyon karon. Grabe kalisod ang sitwasyon sa diha nga ginabdos ko sa akong mama. Kaya itong panahon na perting tinggutom. Grabe nga tinggutom unya gikan sa pagkahimugso gikan sa gihimugso ko sa akong mama hangtod nga nakamatngon kog buot. Muingon kong grabe kalisod. Gani makakita mi kamunting kahoy kaniadto nga uli kana bitaw kanang kamunting kahoy nga ning kalitrag tubo dias lasang. Dias kakugnan makakita kog na ay unod perti naming lipayang. Muingon ko nga kung nakasinati kog kalisod, mas grabe ang kalisod nga akong nasinatian sa dito pa ko sa sabakan sa akong inahan kay wala may tarong bitamina. Unya hangtod nga nagtubo og nagdako ko ikumpara sa sitwasyon nga akong nasinatian. Apan bisan sa kalisod giatiman mi sa Ginoo. Munang nakanta, muning nakompos ning kanta nga ang pamaagi aron ang pag-atiman sa Dios mo'y atong makita dili ang kalisod, paharion lang siya. Munang kung unsay atong nasinatian karon, inumdumi wa kabiyay sa Dios. Tanang panahon imo akong giubanan, tanang higay mo imo akong gitabangan. Nindot kay ni siya nga mensahe nga niingon dinhi, tanang panahon iya akong giubanan, tanang hitabo kanunay ko niyang gitabangan. Mo'y mensahe mga kaigsunan nga akong nakita nga nay mga panahon nga mubati kag kaluya. Nay mga panahon nga mubati ka og kamingaw. Mubati kag kana bitawng mura og may paymuwa na lang. Pero hinumdumi sa tanang panahon wa ibulag sa Ginoo ang iyang pag-atiman. Timan ini sa tanang panahon wala ibulag sa Ginoo sa imong kinabuhi ang iyang pag-atiman. Tanang panahon imo akong giubanan, tanang hitabo imo akong gitabangan, dili malimtan ang kalisdanan, dili usa maihap imong tabang. Tinuod mga kaigsunan, nay mga kalisod nga dili nato malimtan. Kay mautoy pundasyon sa atong pagkaila sa Ginoo. Lain-lain ang ato ang turning point. Na ay mga panahon nga nakailata sa Ginoo sa diha nga grabing kalisod. Og damor ganing naay kalisod damor tang makaila sa Ginoo. Muna nga dili malimtan ang kalisdanan tungod kay nahimo na siyang pundasyon nga nagsugod ta sa pagtikang sa pagtuo. Pagkahimog suko imo akong giubanan, sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakin as ko, kining pulong nadakin as mga kaigsunan, tinuod sa ako ang kinabuhi, batanon pa ko sa una, nakaagi kog panigarilyo,
nakaagi kog inom, di ko katulog, di ka inom, hangtod nakasud og prisuhan. Diha sa kalisdanan, sa akong pagdakinas, gibangon ko sa Ginoo. Iligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pag-ampo ko, ubanan mo gayot ako. Dili matunga ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Dinhigi klaro mga kaigsunan, ang tanang mga tao tinuod mabag-o sa ngalan ra gyud ni Jesus Christ. Dili sa ngalan sa babae, dili sa ngalan sa grupo, sa relihiyon o sa tao, kundi sa ngalan sa atong Ginoo. Tanang katawhan, Dalang panangka, sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Nindot ni siya sa kanang gitara o niya ako ang suwayan kung sa gitara, sa acoustic, no? mga alaga kami kanimo. Dili sa mga utang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan di gumanan, dili maoy kaluwasan. Kasi Jesus lang ang dalan, kinabuhi kaluwasan hangtod karon. Ikaw gihapon ang tanan, nadaking asko, iligon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pag-ampo ko, ubanan mo gayot ako. Dili matot nga ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, Okay. tanan mabag-o sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalang panangka, sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari. Hey, check, hey. Muraga ko muraga lubat ang battery. Sagli lang ako salayan og kring electric. Ani aminaw sa gawid si nanay si tatay na born again na. Si tatay si nanay bag-o pas pagtuo, apan kinabuhi dali ran na bag-o. Si tatay tig-ampo, si nanay ni kanta, silang mga anak na bisis Biblia.
Sila ang karnero nga Akong suwayan no katong si Jesus Hari. Tanang panahon imo akong giubanan, tanang hitabo imo akong gitabangan, dili magtag mga kalisdanan, dili usa maihap imong tabang. Pagkahimugso ko imo akong giubanan, sa tiyan pa lang ako imo na kong giatiman, hangtod karon ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko iligon mo ako, wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako, dili maliktungan ang imong ngalan. Hari kas tanan tibuok kalibutan, tanan maluwas tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo Jesus. Tanang katawhan dalampanan ka, sulbad ang tanan ideklarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, mag-ari ka. Mga alagad kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan tigumanan, dili maoy kaluwasan, kay si Jesus lang ang dalan. Kinabuhi kaluwasan hangtod karon ikaw gihapon ang tanan. Nadakin asko iligon mo ako, wala ako'y mahimo kung wala ka pa Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako, dili matupngan ang imong ngalan. Hari kas tanan tibuok kalibutan, tanan maluwas tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo Jesus. Tanang katawhan dalampanan ka, sulbad ang tanan ideklarara imong ngalan. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, mag-ari ka. Importante gyud mga kaigsunan, si Jesus ra gyud ang atong hari. Siya ra gyud atong sundon, siya ra ang ato ang tumanon sa atong pagpuyo sa kalibutan. Atong katunan kanunay ang mga pulog, mga mensahe gikan sa balang kasulatan nga gibilin sa atong Ginoo ug ato nang ikinabuhi samtang doon na pay panahon. Buda nga magpamatuod nga siya gyud ang hari sa atong matag kinabuhi. Oras na sa ako ang pagpanamilit mga kaigsunan.
Sa dili pa ko manamilit atong pasalamatan ang Dios ug ato siyang pasidunggan sa mga pulog mga mensahe nga atong nakatunan. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang pag-atiman ka namong tanan. Sa imo pagpahinomdom sa angay namong barugan, mga mensahe nga gikinahanglan namo nga ampingan. Salamat Amahan sa imuhang pagtabang kanunay sa among kinabuhi. Nga sa among pagtuo kanimo, dili kami mahibili. Kung dili madala kami sa dapit nga imong gisaad sa among pag-alagad kanimo. Sa among pagpamahulay, Amahan, imo na sab kaming ubanan o panalipdan. Ilayo ang tanan sa mga kadautan. Safety kami sa tanang panahon. Ang ako mga kaigsunan nga nakaroon sa ilang mga lugar, dapit sa ilang trabahoan o sa mga nasod diin sila imong gidala. Padayon mo silang panalipdan o padayon nimo padala ang gamhanan nimo mga anghel mo'y magabantay kanila. Amahan, salamat sa imuhang pag-atiman kanamo. Karon og sa sunod na usab nga mahigayon, among angkunon ang kadaugan og panalangin gikan kanimo. Jesus name. Amen ug amen. Kining suon Pastor Gideon manamilit na sa atong programa uban sa pangingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.